Mga kaisunan, usa kami nitong Semana Santa kanatong tanan. Biyernes Santo na usab ato ang handumon ang nagiang kalbaryo ni Kristo sa iyang panahon. Ang kalbaryong nagian ni Kristo sa iyang panahon dili kini sulagma. Dili kini sulagma. Resulta kini sa pagpaningkamot ni Kristo na ilingkawas ang katawan sa grabing pagpahimulos ug pagpangdaog-daog niadtong panahon. Kay katuyahang panahon, ang katilingban nga nagtunhay mao ang katilingban nga ulipon kon slavery. Subot pasabot kay slavery nga katilingban, grabe og kaylap ang pagpangdaog-daog ug pagpahimulos. Nanisangpot sa pagdakop kang Kristo ug hantod sa paglansang kaniya sa cross. Sa karon na panahon, nagtunhay gihapon sa atong katilingban ang pagpahimulos ug pagpangdaog-daog. Apan bisan taliwala sa kalisod ug kakuyaw, daghan pagihapon ang susama ni Kristo na nibarog ug naningkamot aron ilingkawas ang katawhan sa grabing pagpahimulos ug pagpangdaog-daog sa tibuok kalibutan. Maong karong panahon na nagtunhay pagihapon ang kalbaryong nakagian ni Kristo sa iyang panahon ug nagpadayon kini sa atong panahon kay tungod kaylak kagihapon ang pagpahimulos ug pagpangdaog-daog sa mga naghari sa bisan asa man sa kalibutan. Maong maningkamot kita, managhiusa kita, ato ang hugton ang atong panaghiusa ug paghugpong na isip usa ka naghiusang puwersa ato ang susama kang Kristo ato ang paningkamutan nga iningkawas ang katawhan ug wagtangon ang pagpahimulos ug pagpangdaog-daog sa atong katilingban ug sa tibuok kalibutan. Usa ka mainitong Semana Santa kanatong tanan.